Mayong adlaw kanyong tanan nga mga nagpaminaw karon ining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubra ug Attorney Ellen Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Junjun, 33 anyos. Byudo ug may 5 ka mga anak. Usa ko ka construction worker. Taga Ramon Magsaysay, Zamboanga del Sur. Punto legal kini akong suliran. Ang ako mga anak god, gikuha man sa akong ugangan. Aron ninyo hisabtan, ingon nini ang mga panghitabo. Nang, munggos lang ako nang. Ya, daghan na lang palihog ang sabaw nang. Kinikuha ganitong isda og gusto day. Ya, pilig lumpia tulo ka buok. Ya, agas kong sabaw ha. Oo. Darang munggos di mo dong, oh. Masara ni kakanon. Usa og tunga nang. Sige, Kanito di sabay. Mori og diro nimo. Usa ka takos nga munggos og usa tunga ang kanon. Ay, okay na ko ini bro eh. Ang importante nga masudlan ang atong tiyan. Fights na. Uy, kalahutay ka na. Hantod hapon kung kanay mo ikuan, ipadi unto. Ay, nagdaginot in taon ko kay daghang ko mga anak nga gibuhi. Ug kung anak ko'y asawa, patay naman. Sa? Nang. Usakap din itong isda, palihog be, para sa ko amigo. Uy, Ya, ako lang bayad ng tanan. kumidyo eh. Ayaw taon eh. Ayaw na. Uy, bro. Ay, kabilang ka, ang tao ko. eh. Bukoy kabilinggan. Oh. Ako lang bayad ng paliudto ni mo ron. Aw hala. Salamat kay bro. Maubali na istorya sa imong kinabuhi, bay? O bro. Nagtuo kong ang pagdako sa akong amo sa akong asawa gikan sa ila sa Surigao. Mamaayo siya. Apan, grabe naman itong iyang kanser sa kuan, putunlan. Stage 4 na. Ug mato, matay siya. Say, luoy agad. Pila gani kabuk yung anak? 5 lagi bro. Gamay pa kayo ang kamanghuran. Kinahanglan pa nga gatason. Luoy agad. Nya kasi nagbantay ron. Ang ako lang unang mga ginikanan. O magpadara ko ni mama og kwarta matag semana. Wala nga nagdaginot in taon ko. Ano nga madako-dako nga akong mapada sa amo. Ang magikanan di sa imong asawa, di dem tabang. Na, batik kay batasan. Eh. Matapobre kayo ang akong ugangan. Nyadto man tuod sa paglubong sa akong kasawa apan nangyamiid baya sa akong kahimtang. Gingnan pa ko nga makapalubong ba kuno ko sa ilang anak. Aw, naningkamot ko nga mahipos ko nga akong asawa. Nga wa sila kagasto, bisag piso. Naningkamot ko ako eh. Huwag din lagi ko musuway paghangyo nila para magpatabang. Ako lagi ni. Kaya ko rin eh. Bro, pero layuan mo uli-uli mo sa inyo sa mga bata eh. Di ba? Aw lagi. Pero may igso man itong akong ugangan sa Dipolog. Medyo maayo man to siya. Lagi ngunto na ako nga adto lang niya ang mga bata ko no. Oh, suwayan na ako adto. Karong Domingo. Kay wa matay trabaho. Giingnan ta na bitaw ka. Nga dadaan na lang mga bata din sa Dipolog. Aron dili ka na magsigig uli-uli sa inyo ba? Mabisita ra nimo dahil mga bata din kay dool ra sa imong trabahoan. O sige, tiya ha. Akong dadon ng mga bata din Oo, sige, dada. Suod to na akong pag-umangkon ang imong asawa. Maong nahibaw ko nga ikalipay ni Jenica kung makatabang ko og bantay sa inyong mga anak. Recorded by X Thunder Gaming. Tuod man, nakuha ko gid ang ako mga anak gikan sa akong mga ginikanan. Ug dito na ko gibilin sa iyaan sa akong asawa nga dool sa akong trabahoan. May gipamati na sabgod ang akong inahan, mao nga dili niya kaya nga mobantay sa akong 5 ka mga anak. Lipay kayong ako mga anak nga dugol nami. Ug unya. Oh, dili magilog. Dili magilog.
Apod baya mo ana ha, fried chicken. Nahinay lang. Matukan baya mo. Matukan baya mo pag hinahinay mo sa pagkaon. Kadit. Kisa, uy. Si Isil man yung nanawag. Kadyo sa si Ate Isil din yun. Tawag. Hello, Sel. Nagjunjun. Uli sa diri sa ato, Noy, kay si Mama nagluya. Ha? Nasakit si Mama, Noy, ug nagsigig pangita ni mo. Unsa? O sige, sige. Mangita ko pagi nga makapauli ko. Oy, wag yun na'y problema dong, Junjun. Uli alang una tong imong inahan dito. Ug ako na'y bahala sa mga bata. Salamat kay tiya. Maayo kay nauli ka, Junjun. Maantos bagod ta ka, ma. Pinangga man ka iti ka. Ang mga bata, imong kibiyaan. Kaluoy aron. Kaysa may nagpantay ato. Tuwa man ang iyaan ni Jenny ka, ma. Okay ra sila dito. Ayaw pagdugay din balikan ang mga bata. Mas importante ang mga bata. Okay na ko nga imong gituaw, Jun. Ma. Tiya. Ayo. Tiya Miling. Mingo mo ng bahay. Huwag ba yung mga tingog sa mga bata? Tiya. Oy, Junjun. Oh, Ana tiya. di ay ka dong. Dito ko gikas merkado. Ang mga bata, tiya. Mingaw man lagi. Gihapit diri sa akong igsuon. Sa imong ugangan ba? Kay ila ko notong kuyogon sa ilang pagbakasyon sa Zamboanga City. Unsa? Ang tanang mga bata? Huwag malagi ko na mapahibaw at ya. Ay, kay nagtuom ang good ko nga magdugay ka dito sa inyo. Mao nga igo sad para makabakasyon dito ang mga bata. Ni ay number sa akong igsuon. Tawaga lang ni. Og i-video call na lang ang mga bata. Maayo ra ang mga bata diri sa Surigao. Surigao? Oh, ingon ni tiya kay gidanin niyo og bakasyon sa Zamboanga City. Gidanin ninyo ang mga bata diha sa Surigao nga wa magpahibaw na ko. Ma, palihog ko sa mga bata, ma. Ma, magigsulti ko sa mga bata. Padaon na og sustento, oy. Una nimo makita ang mga bata. Unsa? Unsa ko ni ma? Ayaw ninyo buhatan ako, ma. Mahal ko kay nga ako mga anak. Ibalik ninyo sila nako. Hangtod nga wa na gid ibalik sa ako mga ugangan ang ako mga anak. Gibrinwas nila ang mga bata o gitudluan nila nga masuko kini nako. Dili nila ipakita nako bisan sa video call lang kung dili ko makapada og kwarta nila. Uusahay, sugoon nila ang mga bata sa pagpangayo og kwarta nako. Wala gigamit nila ang mga bata. Nawad-an ko og gana nga motrabaho og nag-uman na lang ko. Ug tagsa na lang ko makapada og kwarta sa mga bata. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Gikuha sa akong ugangan ang akong 5 ka mga anak nga wa mananghid nako kay wa kuno ko ikabuhi nila. Gusto ba gud ang ilang gibuhat? Pwede ba nako silang ireklamo o ikiha? Ikaduhang pangutana. Unsaon ako nga makuha nako pagbalik ang ako mga anak nga panitan man kuno ko nila kung wadto ko sa ila sa Surigao aron sa pagkuha sa akong mga anak. Ikatulong pangutana. Ingon sa kong ugangan nga pakasuhan kuno ko nila sa DSWD kay ako kuno nga giabando na ang mga bata. Madutan ba ko sa kaso nga nagsustinto man ko nila sa may trabaho pa ko? Ikaupat og katapusan. Kinsa man di ay ang mas may dakong katungod sa mga bata? Di ba ako man kay ako man ang amahan?
Asa man kumuduol aron nga makatabang nako nga makuha na akong ako mga anak gikan sa kong ugangan. Kay dili gani nila ipakita nako bisan sa video call na lang kun wa ko'y ikahatag nga kwarta. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Junjun. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problema na may punto legal. Kumusta man ang atuang mga pangutana, mga problema, atuang mga issues, ang atuang mga concerns din ha. Ayaw na gyud mo ka problema, no? Kay naa sa Attorney Elaine, as Dr. Rene Obra nga makahatag og tambag og tubag sa inyong mga pangutana legal or medical na atay lisensyadong doktor. Si Dr. Obra og ako, lisensyado nga abogada, buyag, gwapa. Aw, saba, nga motambag ninyo. You have a friend sa ato ang programa nga kini ang akong suliran. So ayaw mo og kabalaka, ayaw mo og ka guol kay dili na ta magproblema gyud ani no. So padayon lang yun sa pagpaminaw and og sa ato ang padayon sa ato ang programa. Dili ta magbalaka, dili ta maguol, no? Kay padayon ra gyud na ato ang programa, no? Unya monay ato ang kunahunaon lang yun guys nga dili perfect ang kinabuhi samara sa kitang tao di sad ta perpekto naatay mga pagkuwang unya naasad yung mga panahon nga mapildi ta no madapa ta masayop ta pero kibaw ka unsa dagay importante ani nga at the end of everything ato yung paningkamutan nga naara gyud ta permi gapadayon ra gyud ta sa atong kinabuhi ug wa ta mo give up. Nilaban ta, nidasig ta, wa ta mo pull down pud sa ubang tao kay abi kita may naaron sa ubos no. In fact, dapat kita inigsaka na to kung kinsay atong pwedeng kuyugon na to. Ana gyud na dapat ang ato ang kinabuhi, okay? And ang ato ang letter sender karong adlaw kay si tawag na to sa pangan nga Junjun. Junjun ba? Yes, si Junjun. Taga-asa man is Junjun. Zamboanga del Sur. Nagtrabaho ni isa ka respetado nga construction worker byudo. 5 ka anak kugihan sa gyud ka. Pero kabata nimo na byudo ka 5 imong anak 33. Pilam di edad nimo Jun pagka minyo nimo, no? Anyway, ang iyahang mga anak gikuha man to, no? Gikuha to sa mga iyang ugangan, yang mga bata. So una niyang pangutana. Gikuha sa akong ugangan ng akong 5 ka anak nga wala mananghid nako kay wala kuno ko'y ikabuhi nila. Husto bagod ang ilang gibuhat, pwede ba nako silang ireklamo or ikiha? Of course. Minyo man ka. Jono, ako i-assume nga minyo ka. Even if dili, minyo ka. Labi na kung minyo ka. Ang custody sa mga bata, naana sa mamagpapa, no? Unya kay byudo man ka, ikaw will have the sole custody of your children. Dili nila basta-bastang makuha. Wa man na nag-ingon, gano ding mutabang lang pud sila hatag, no? Sa sustentog ayuda para sa mga aliman nimo ka anak. Dili nila kwaon nga walay pagtugot ug pagpananghid nimo. Didiretso lang kanilang disrespect, no? Tumidili siya makiangayon tungod kay ang balaod mo dapig man nimo. Kay ang kustodiya sa bata naman as mamagpapa, ginikanan. Unya, ngan nga byudo ka, then you'll have the sole custody of your children. Dili nila pwedeng kwaon nga way pananghid nimo kay ikaw man ang papa. Ikaduhang pangutana, maski pag pobre ka or maski pag maglisod kag buhi, dili na saktong rason. Unless na ay lain, no, nga ipakita or buhaton na nilang way pagpananghid nimo, dili na pwede. Ikaduhang pangutana, unsaon ako nga makuha nako pagbalik ang akong mga anak nila nga panitan man kuno nila kung muadto ko sa ila Surigao, ngadto sa Surigao aron sa pagkuha sa akong anak. Okay. The fact nga physically wala na nimo ang bata para di na lang pud ta makakita og gubot. So, I think mas better nga inyuhang hatagan og saktong pagtagad, no? Nga dili na lang ta magkalalisay through court order na lang gyud ta. Ang korte na lang gyud ang muhukom nga ibalik sa imuha ang kustodiya sa bata. Kay di I think butang panitan ka, meaning to say init silag dugo, init silag ulo, di sila murang musugot, no? Or unless there's still hope, no, nga willing pa silang or kaya pa nimo makisturyag klaro nila. Pero kung dili gani gyud, kuha tag abogado, korte na lang ang muhukom para way lalis. Dili siya madugo. Unsaon pa lang kanila. Ikatulong pangutana, ingon sa akong ugangan nga pakasuhan kuno nila sa DSWD kay ako kunong giabot
maabandon na ang mga bata. Madutlan ba ko sa kaso nga nagsustento man ko nila sa may trabaho pa ko. Well, di man na pag-abandon. Pila ko yung sweldo in town no, sa construction worker. Ang ako alang dili man na abandonment. The fact nga gusto ka mukuha sa mga bata. Pero ako sang pangutana no, iniguha na to sa mga bata. Planado na ha. Kibaw pug kag unsa puy kanang saon po na nimo pagbuhi ang mga bata ha. Dili kay naa ko diri man magnganga mo no. So pangutan na po ang imuhang kaugalingon, John, kung kaya ba nimo nga mabuhi po ni 5 ra ba ni kabuok, di ra balalim. Unya, kanira bang construction worker ta, dili sa ingon, pero it's a reality nga, dili pod fixed ang atong sweldo. Kay kung wa po'y mukuha na to, wari mangontrata na to, wa pod tay sweldo. So, paminawag tarong yun, tanawag tarong kung unsay maayo, garbo na lang ba nimo or kaya gyud nimo, kay dili lalim, 5 ni kabuok ang mga bata, ha? Unya, labi na kung nasad sila saktong pangidaron, but I'm not saying na i-abandon nimo. Pwede man gud ni nga hinay-hinaya nimo, maybe you don't want nga kwaon sa nimo, but at least establish a good relationship sa ilaha, nga makaduaw ka, or hangyoon baron nimo pabakasyonon nimo every now and then sa inyo. Kanang ana ba? Slowly, baby steps baby steps, para lang mahusay ba nga kanang, and we will get there. Slowly, ha? Ikaupat og katapusang pangutana, kinsa man di ay ang mas naidakong katungod sa mga bata? Di ba nga ako man nga amahan, asa man kumuduol aron makatabang nako nga makuha ko ang akong mga anak gikan sa akong mga ugangan. Kay dili gani nila ipakita nako bisan sa video call na lang kung wala ko'y ikahatag nga kwarta nila mo. Lagi naong sa ning kwarta ning mga lulug-lula piragaba. Oy, nga ano man gid mong gamiton man nimong bata milking cow ninyo. So, muna akong giingon nimo nga kung duol tag DSWD mukuha ta og abogado and then para mutabang, I am very sure nga mudapig nimo ang balaod kay ikaw ang amahan sa bata. The practical side nga gusto pud nako pod nimong ipaminsar ug hunahon is ang imuhag yung capability nga mubuhi sa mga bata. Ang ako alang pwede gid nato hinay-hinayon ug hanayon, planuhon nga maski pag dili sa right away makuha baron ang custody, basta pwede lang nga makabisita, makabakasyon, makasturya, dili ka did-an mag video call, unya hatag lang pug sustento pod paningkamot pod. Pero kung kaya gyud nimong buhion sila, all 5 of them, why not? Go ahead, ratsadaha. Like I said, mudapig man sa imuha ang balaod, kala pwede gid nimo makuha ang mga bata, no? So long as kaya pud nimo silang buhion in the same way or in a better way sa kinabuhi nga ilaha pong na tagamtam dinha silang lulug-lula sa side sa imuhang kanhing asawa. Kay usahay tan-awon sa gyud nato ang welfare gyud pud manggod sa mga bata. But of course, you have all the right as a father. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuwang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. Mga